Unsa siya, Jonas? Oh, sabit. Dula, sulat. Dula, sulat. Tarong nga gistorya, ayaw hilak-hilak. Unsa yung istorya, kuya? Unsa? Ha? Unsa yung kila-kila ka, kuya? Dula ka? Tarong nga gistorya, ayaw ko hilak-hilak eh. Tarong istorya. Sulat ko mo siya eh. Tarong istorya. Ayaw hilak. Tarong nga gistorya. Unsa to? Unsa? Dula. Ha? Unsa to? Unsa to ba? Sulat ka. Nakanapin. Ano na lang, ay. Doon, meron yung mas sulat. Kalay. Kalain ko no. Ni kalain. Ikaw, bitaw na. Katawaan na ni mo ikaw. Katawaan ni mo si Atina. Katawaan ni mo.